Ang pinakauna nga higayon nga nakaadto ko sa Manila mga tuig 1993 kung diin ako grade 6. Mao gayud kadto ang pinakauna nga ni travel ko nakalayo sa akong pamilya nga ako ra gyud ang nagbiyahe wala dili kauban ang akong pamilya, grade 6. Niadtong higayon na mahal pa kayo ang eroplano mao nga kinahanglan barko sa no. So gikan Manila, Davao padong sa Manila ang biyahe 3 days and 4 nights no, tulo ka adlaw o 4 ka gabi, taas nga biyahe. Ang ako ang inahan ni adto siguro kanang typical sa mga inahan nga anaagayoy kabalaka kung mo palayo ang ilang mga anak no. Mao nga ang sugyot sa akong inahan una ko ni biyahe nga niingon siya nga adto sa parokya dong og pagpalit og brown scapular no. So dili gyud ko kalimot niya na kay una ko ni biyahe nakapalit ko og brown scapular kay sigon pa sa ako ang inahan ang sikinsa nga magsulob sa brown scapular panalipdan daw sa mahal nga inahan no. So og niadtong higayuna mao gyud to ang una nako nga pagkahibalo mahitungod sa debosyon kang Maria. Og tuod man pagkapalit nako og brown scapular ni biyahe ko padong sa Manila, nagsakay og barko og tuod man pag-abot na mo sa tunga-tunga sa laod no, sa among tunga-tunga sa among biyahe gibagyo mi og kusog kayo no. So dili ko kalimot sa akong kasinatian nga kanang maabtan mo og bagyo diha sa dagat no kay kusog kayo ang hangin no nga bisan gani ang musaka ka sa roof deck sa usa sa barko maglisod kag tikang sa imong tiil tungod sa kakusog sa hangin no kay mahadlok ta in taon mapalid no niadtong higayuna payat paman in taon kay ko manghadlok ko nga mapalid no. Og tinuod gayod no kay bisan pa sa kakulba og kahadlok nga matubang sa bagyo niadtong higayuna murag somehow I felt nga naay kalinaw sa akong kasing-kasing no kay ako nagsulob man sa brown scapular no og walay nahitabo nga kahadlok no diha sa amoa kay wala man usab na walay nahitabo nga dili maayo didto sa barko bisan pa ni bagyo. Ug mao to siya ang una gyud nako nga pagkahibalo sa debosyon sa brown scapular. Karong adlaw mao ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel. Ang pagsulob sa brown scapular nagsugod ni siya sa usa ka vision sa usa ka English Carmelite nga si Saint Simon Stock no. Og ang naghatag sa iya sa brown scapular mao gyud ang ato ang inahan, Our Lady no. Ang atong mahal nga Birhen Maria. Ang scapular sa sinugdanan dili pa na pareha sa atong ginasulob karon nga gamay na lang kaayo. Apan sa sinugdanan usa gyud na siya kadako nga murag apron kadako nga ibutang sa ibabaw sa mga sinina sa mga Carmelites. Alang kanila usa kini ka gamhanang simbolo sa panalipod sa atong inahan. Tungod kini pahinumdom sa atong dignidad no isip mga Kristiyanos nga pinaagi sa pangaliya ni Maria matabangan kita, mutabang siya kanato aron dili ta mahugawan no? Nga napasabot nga hinaot unta nga kung magsulob ta og brown scapular magpabilin tang maayong mga tao og dili ta masakmit sa demonyo. So para dili ta masakmit sa demonyo tabangan ta sa atong mahal nga inahan. Apan pahinumdom sad ni sa mga nagsulob sa brown scapular nga dili ni siya anting-anting no. So dili ni siya automatic nga manalipod kanimo sa tanan nga mga kakagubot o mga dili maayong panghitabo. Labaw na nga dili ni siya automatic nga garantiya sa kaluwasan. Ang pag-aprobar sa simbahan sa paggamit niini timaan sa desisyon sa usa ka tawo sa pagsunod kang Hesus sama kang Maria ang hingpit nga modelo sa tanang disipulo ni Kristo. Sa ebanghelyo nato karon klaro kaayo nga dili tanan nga nagsunod kang Kristo may laraw sa maayo nga kinabuhi. Kay ang uban sigon pa sa atong ebanghelyo nagplano man sa pagpatay kaniya. Ang scapular nagpahinumdom nato nga kinahanglan mahisama ta kang Maria aron bug-os ang pagpahinungod nato sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Kay labaw sa tanan si Maria man ang makatabang nato sa pagsunod sa iyang anak, sa paghigugma kang Hesus, pag-alagad kang Hesus, o pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Amen.